Hello mga kamags, this is Indian CB. Welcome back. Karon ato ra pong pag-reaksyonan ng usa ka video sa BMAX TV nga ang title Galit na si BMAX. Invisible prank bali. Gi-prank ra bali ni Dodong bali si BMAX. Tanaw na to kung magkatawa magitaan sa ila, grabe maayo magyud sa mo acting gyud, di ba? Grabe ka naka teamwork kining duha gyud. Ang tanawon malingaw ba gid ta. Sa mabago dito diha mga sa atong channel karon unya wa pa kakaila sa ato. Ako si Injans TV nga nag-upload og video o mga kada sagaran reaction video 3 hangtod sa 5 ka videos kada semana o mosobra pa ana. Kung ikaw ganahan kang iyon aning mga content, subscribe na. Hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod ng video nga atong i-upload. I-like na lang po para i-recommenda ni YouTube sa mga tao nga pakita ni. Okay? Sige. Yan na ta magdugay. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Nagalit si BMAX. Ano pagalit? High blood, what's the name? Pali. Ano? Masa to? Nagdano po naglubi. Grabe. Nagsimula ng uminit ang ulo. Ano? Tingnan po na. Maayo gigi mo acting, no? Grabe gigi mo acting ng duha agad. Grabe katawanan kayo ba? Kunti na may blood na to. Kabing dagana pong manok na dagan ba natin asar talo kasi ito si Lala. Pakilid po ko ba? Ala. Kakawa ng punal ba? So ito kitaguan yung bunal. Wala kang higid. Okay. Grabe gining duha gid, grabe gyud pakatawa gid. Tawanan ngayon. Ang title sa ilang video karon mo ang galit na si BMAX. Invisible prank dai. Gi-prank ro niya si BMAX bali. Murag gaalsa siya uguan ba? Gaalsa siya sa galsa ato bro.
invisible para patag ano ni like kahoy kita hay gialsa di mag sa tanong kuan. Jadi iya pag pick up kung tinuod bagid asami alsa ni giprank ra gid siya ni Dodong dai. Grabe makatawa mo ng duha gid ay. Di ba? Sige, comment mo sa atong comment section kung sa inyong sulti sa atong video karon sa atong reaction. Sunod ang sa mga bag-o diha nga nakita sa atong channel karon. So apong kaila kini si Inchans TV, nag-upload ta og tulong adto sa 5 ka video kada semana. Kada sagaran reaction video atong gi-upload ri. O kung ganahan mo yung aning content, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang po para i-recommenda ni YouTube sa ubang mga tao nga mapakita ni. Okay? Sige. Paki-like na lang po sa paki-visit sa akong Facebook profile na akong gibutang sa link na to. Ang link na sa description box. Please follow me. Na ang ubang nga video na upload ato pong i-upload dito. Okay? Sige. Paki-like na lang po para i-recommenda ni YouTube sa ubang mga tao. Wala pa kitaan eh. O para maganahan po ng mananaway po ba? Di ba? Sige. Di na ito magdugay. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Kini si Inchans TV. Proud Bisaya. Peace out.